Paggamit og electric cars sa Cebu City Hall, di katakdang iduso sa konseho tungod sa padayong pagmahal sa presyo sa produktong petrolyo. Ani ang report. Karong adlaw lang ni uminto na sab ang presyo sa lana nga nakaapekto na sa tanan, busa nag-iyahay na og pangitag pamaagi aron makalingkawas nini. Gikinahanglan na usab nga mohimo og proactive measures ang city government ilabi na nga dul-an na sa usa ka gatos ka pesos ang presyo matag litro sa petroleum products. Usa sa nakitang solusyon ni Konsehal Nestor Archival mao ang paggamit og electric cars nga girakda niyang isugyot ni Cebu City Mayor Mike Rama. Being an advocate of electric what we call vehicles, I suggest or we suggest that we will have something like a proof of concept sa city government nga aron makahimo ta og lakang in the future nga ma-minimize og ganit ang tango na nato ni ang atong fuel or ang atong gasolina or diesel. Matod sa konsehal nga dako kayo og madaginot ang Cebu City Government kung ugaling mauyunan ang naasong lakang. Di pa nag-ingna nini ang personal niyang kasinatian isip tigamitan og electric vehicle. Ang akong 300 pesos nga charging nga diretso sa utility, makadagan man siya og more or less 300 to 330 kilometers. Kung imo nang i-convert into gasoline, ang 330 kilometers sa unang time is 3,000. It might probably go now to 4,000 sa iyang kilometrahe. Sa iyang what we call that, sa iyang cost. Apil sa plano nga pagbutang og solar panel sa motor pool nga mao'y gamiton nga charging station sa mga electric cars. Kasamtangang naggasto ang Cebu City og 200 million pesos kada tuig alang sa maintenance sa mga sakyanan. Kung ato ning pasagdan nga dili ta mo himo og ngingana natog proactive, mag-anam gyud kadako ang atong gastuhanan sa of course gasolina kay og dili na mo gasolina mohunong man ang atong mga projects sa atong city government. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.